Sa unang pagbasa, padala si Felipe ngadto sa usa ka eunuko nga nagbiyahe pauli sa ila, nga nagbasa-basa sa basahon sa kasulatan, nga naghisgot bahin ni Hesus nga Mesiyas. Wa siya kasabot, mauto si Felipe nga natudluan as Ginoo sa pagsabot sa kamatuoran bahin sa atong kaluwasan, misakay uban niya, ug sa dihang nakasabot na siya, porting lipaya sa eunuko ug nagpabunyag niya si Felipe. Gidala na sad sa Espiritu Santo ngadto na sad sa laing lugar. Matud pastubag nato sa Salmo sa ganito, ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Sa inyong balay nisinggit na ba muros kalipay, labi daning kusog kayong init? Wa mo kasinggit. Kaning siging gubatron nakasinggit pa mos kalipay. Kining daghan ang kompanya na nasira o nanaktak o empleyado, makasinggit patas kalipay. Kining pagsaka sa presyoros bugas, presyos gasolina, makasinggit patas kalipay. Tubag, kining nag-anam na sad kadaghan nga supply sa drugas, nanay pila to? 15 billion ba to? Nga worth sa drugas nga nasakpan. Kato sa nasakpan lang to, makasinggit katas kalipay. Aning daghan na sa niya kayong kagot ang ipon, siga ang mata, di man na pirming masakpan. Kato nakasakop ka usa, pero dunay na po atong delivery nga wa masakpi, di ba? Ay kunyog tutoke mo na siya, makasinggit pa batas kalipay? Yes, pwede ra kitag mosinggit sa kalipay, basta nagsigitag kaon sa unod ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, ang akong unod mao ang tinuod nga pagkaon. Pero magsigitag pangitag bugas, magsigitag pangitag kwarta, di kita kasinggit og kalipay, kay lisod na kayrong kwarta. Bisan atong slot, minus na kayog halin. Masa ang pagkahalin na nagdaghan nga lisod mga nis pamugas, pero sige lang yapon tag baligyag slot. Kay ang tao sad nga nikaon sa unod ni Kristo, di sad na siya muila og krisis. Wa sa gid na sila krisis kanang nikaon sa unod ni Kristo. Dige lingay mong tupad ina unsang onora imong gikaon ron. Ha? Unods baboy, unods manok, unods isda, o unod ni Kristo? Oy, kita magsigpangita ng unods baboy, unods isda, unods sa manok, unods baka, pero di kita mangita sa unod ni Kristo, yang flesh. Bayon sa man pagkaon sa unod ni Kristo, kanus amanta ug asa man ta makakita. Muna matud pa ni Kristo, tudluan sa amahan ang tanan nga tao. Nya kadtong mamati, muduol kaniya ug mukaon sa iyang unod. Ang mamati ug makasabot. Nya unsa may itudlo sa amahan nga si Kristo mao ang zaman tinuod nga pagkaon, ug unsaon man siya pagkaon, pinaagi sa sakramento ug sa buhat sa gugma. Sakramento ug buhat sa gugma. Kana bitang taong maghigugma ay magsige man na sila kinananay, di ba? Oh, kinananay na sila. Mangaon, mukaon, basta lang yung mangaon lagi na sila. Mupakaon, basta naghigugmaay. Nya ang sakramento kining Eucharistia gihimo sa ni Hesus aron
doon na sa tayo gitawag og espirituhanong pagkaon. Kanang actual yung kaon ba? Mo na nga dito sa katapusang panihapon, iya sang gideklarar, kini ang akong unod. Kini ang akong dugo. Mo na dinhi sa atong misa, ato nang gibalik-balik. Kay matod pa nilang San Pablo, sa matag higayon nga baliko nato kini, ug atong buhaton, atong gibuhi ang pagkaon sa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo, sacramental eating. Niya do na say gitawag nato og unsa man, relational eating, kaning paghigugmaay. Ang lawas ni Kristo gitawag sa na siyag mystical body. Mystical nanang murag espirituhanon nga lawas nga mao ang simbahan. Ni ang simbahan gilangkuban sa mga katawhan, flesh of people. Gilingay mong tupad ingna naa kay flesh. Kana imong tupad ba na ay flesh wa? Kana. Kana mo ikana kay membro mo nas lawas ni Kristo, flesh. Ingos Kristo mukaon sa kong unod. Ang mga membro sa simbahan na ay unod. Nya unsaon man ato pagkaon, pinaagi sa gugma. Kay kanang mukaon ta, pasudlo nato ang pagkaon sa atong bakba ngari sa atong body system. Ang paghigugma sad, pasudlo nimo ang tao sa imong kasing-kasing ug musod siya sa imong kinabuhi. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ina, pwede ko musod sa imong heart. Ina, pwede ko musod sa imong heart. Ang pagkaon, musod sa itong bakba, kinahanglan na itong pagtugot. Normally ba? Normally. Kinahanglan pagtugot. Kinahanglan yung kamunganga nga imong usapon. Normal na. Gawas lang ang abnormal nga i-inject na, aris ilong, sanay pangaging kuan. Pero normally, ato ginang bukhon ang atong bakba. Sa espirituhanon sang pagkaon, kanang paghigugmaay, ato sang ablihan ang atong kasing-kasing. Kanabang dili na ta magsigig question kung kinsa ka ang akong buhaton, kinsa ka sa mata ni Kristo. Nya sa mata ni Kristo kitang tanan mga sakop sa iyang lawas. Mao na magdinawatay kita, maghigugmaay. Nabitay ni ingon ako, Pader, unsaon man ako pag puyo nga tunhay nga ang akong bana din amang gyud may magkasinabot. Ako, kumusta man mo nagminyo? Wala pa ka mabuntis? Siya, buntis na ko, Pader. Nako, unyag na buntis pa ka. Ug wa pa ka mabuntis ato, magminyo ka atong panahon na. Siya, di gyud, Pader. Nako, buwagin na imong bana. Niya, apply og declaration of nullity sa simbahan. Kaya ang inyong kasal, voidable. Pasabot, questionable. Kaya ang imong consent ato, dili free. Gitukmod ka sa imong kauaw, sa imong kahadlok nga magmabdos nga way bana. Niya ang imo sang bana sa imong paminaw, wa lang gyud ka mabuntis, mga sawa ka nimo sa ambot lang pa din, sige mo lang nagsuyop sa una. Ana, di gyud to magminyo nako kung wa lang ko mabuntis. Nako, buwag gyud. Niya apply dayon sa pilam say magasto ana nako mga kuan lang gud, apply ka sa korte, apply sa kasimbahan, siguro naas mga 100 or 120,000. Asa man kog kwarta nako, awa kay kwarta, ayaw buwag eh. Di ba? Isa niya mamatay kog sayo nako, martyrdom. Na siya kan ana usapa na kay nganong imo man ang gidesisyonan, usapa na.
Pero doon ay gihatag nga liwi, no? Gamayng liwi ang simbahan. Voidable man, questionable man ang inyong consent, at pwede na to i-declare nga wa gyoy kasal nga nahimo, invalid from the beginning ang inyong kasal, kay ang consent questionable, dili clear. Muna ang pamaagi simbahan. Pero ang gusto simbahan, magbuwag mo sa mayong kabubuton, dili magdinumtanay. Mo bitang i-declare sa simbahan nga wa mo makasal aron di mo magdumot. Ana, di man sa noon magtingganay. Pero what ay divorce, ha? What ay divorce sa simbahan? Declaration of nullity. Haron dili kita mabugatan. Pero kung gusto jud kang mulahos, nindot kay na gitawag sa nasiyag martyrdom. Kana bang mupadayon ka hangtod sa kamatayon o radically imong i-implement ang imong gisaad nga for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Naku ka na, kay wa na mo'y kwarta, kay gisuyop sa imong bana, niya, aksyon pag yung pangulatan ni mo imong bana, o pamsa siya kunukulata ha, singhag ba, aksyon kunukulata ba, naku ka na, maunagid na ang for better or for worse, for richer or for poorer. Niya, kay imong bana, suyop naman na, naingon man kang nausap ng kwinta, sickness and health. Di ba? Ikaw mo mga asawa, hay may inyong pilion, martyrdom o declaration of nullity? Kung naamo anang sitwasyon na ba? Kung martyrdom, maunay gitawag og the best choice. Kung declaration of nullity, lesser choice. Mauna siya. Mayingom sa nang uban, kunya pa dir, mulahos ko, voidable man ka, nako, voidable gani, di sa ato pa, valid until proven invalid. Mauna siya. Ayaw lang sa kunya, dili ka mo file og declaration of nullity, di valid inyong kasal hangtod sa katapusan. Mauna siya. Ang simbahan gilangkoban sa mga buangon o sa mga buutan, hinumdumigid na ngay katapusang lingi ning na mudawat ka sa mga buangon, kauban biya na nato, nakauban biya na nato, bisan kanang na nagsimba, kining na nagsimba, kanang naong na ara simbahan, na ay mga buangon na ay daghan. Bisa ka nang nagsigig barog-barog dire, magbasa-basa. Ay gyud pag-ingon nga labaw na ning nagsigig wali. Sus, gana ni mga buangon. Wagi siguro nagwali ro nang usa. Pero rason ba na nga dili nato higugmaon? Rason ba na nga atong dumtan or atong biyaan? Dili. Mao na ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your friend. Ang pagkaon di ay dunay usahay nga mukaon ta bisan wa nay lami, pero nahibaw ta nga kinahanglan kita mukaon aron ta mabuhi. Di ba? Ang pagkaon makaayo man gyud. Mo nang moingon jud na ang mga katigulangan, bisag way lami, sudli gyud ang imong tiyan aron ka mabuhi. Di ba? Usahay ka ng imong tupad, wa na gyud nay lami, kan alang gyud aron mo mabuhi. Labi na mong banag asawa, wa na ginay lami ang imong tupad. Usahay luod na gyud kay nagnaong. Pero aron mabuhi ang inyong pamilya, aron mabuhi ang inyong marriage, kan-ana, usapan na, hangtod ka mamatay. Ikaw niya luod kay padir, isuka lang sad. Nya kao naman, ana. No, na panahon mo suka gyud ka, na panahon mo digwa gyud ka, pero kaon lang gyapon. Kami gani mga palahubog, suka man gani mi usahay, pero inighuman, bebe, tungab na sad. Lagi dili ang among gisuka, among tungabon ha, bago na sad, bago ha. Pasabot, renew your heart every day. Kung nakasinghag kagahapon, kung nakapamalikas kagahapon,
Kung nanglagom inyong naong kay nagsinagpaay mo gahapon, today, renew your heart. I will eat you because you are the mystical body of Christ. Di ba?